Welcome back to Bitok-Bitok Podcast. Wala na University. Bitok-Bitok Podcast. Wala si Juan. So, kauban ako ang mga duha ka mga gwapa o dili mag-expect. Yes, ang ako mga beautiful na mga kauban. Of course, nakita na mo sa mga pictorial. Wa pa na mo actually gipagawas tala ng mga gwapa. Napatoy mga kuan, naka-swimsuit, nakatupi. Kato. Please. Kauban si Attorney Drew. Hello. The newly married sa grupo. New pa ba gihapon? Basta 5 years. So within 5 years gina ang new. Di man actually ang kami on mag-adjust na 5 years. After that, grabe naging kalisod na gidayon. And the forever beautiful, sexy Hamis ang pamanit but single, but ready to mingle. The ever beautiful Sam Paina. Mayo kadlaw kanina tanay. Kalami sa pilok ko itanawa. Dia makapil din no. Na, imong tanawang pilok ano. Makapasilong gid kun diha labi ng ulan karon. Fresh from iyang mga laglaag sa Bukidnon. Yeah. Asa ka na to sa communal ranch? Yeah. Opo ana dia in fairness sa communal ranch. Actually nice. With mga K? No, friendships. Friendships. Wala mga laki. Parang ito mga laki. Uy, salamat. Kamulot ang storya. Natay pandi. Mura gini mo madaw-daw kay mura may dool nga bake shop diri sa City Hall. Actually. Welcome back, guys. Welcome back. Okay. Wait. Mo ba ning recording? Bro naman diri ata akong internet na akong gi-open. Okay. Anyway, tana walay daot among video audio karon. Ang atong topic for today, again, ang among podcast nasa YouTube, nasa Spotify. Then, ano lang ni, kanamang pampagood vibes lang ta mga igala. Okay. So, nice sense atong topic today. Siyempre. O wala si Juanito kay as of today while nag-record na nasa karon sa Bohol. Shout out to you. Correct, kasarap. Pasalubong Sir Tarshir. Alam mo, Bohol talaga is the best kanang area or lugar na kanabitang lami adtuan usahay underrated, mas nindot pa ilang mga dagat na sila'y public nga beach resort nga sa ato diri murag 5-star na pero sa ilaha kuan na to murag sa ato pa diri murag bunbun bayabas ra pero di sa ilaha murag bunbun bayabas ra pero sa ato diri ginoko pang ano na pang mayaman na white sand guwapo na kadto man ko dito. So good luck Juan. So yung mga inipon sa December, good luck. Alam mo, this is shout out sa kani si Juanito. Wala man siya, libako nato siya. Kani si Juanito, talagang very hardworking. Baka na mataghatag sa talent fee. Iyan na ginang gina-slice daan ba niya kani savings. Tamo lang na iyang katulang pag medyo na ay outing ang family, guba ang savings mga gala. Tanawang tapos mangutana din siya mo, saan man ako ni pag-save. That's why katong sa December, ang iyang savings yun nga grabe, giinsigida, wala daw sa, I don't know kung nanangib sa siyang asawa, insigida gi-order niya lens. Katong yung lens na iyang gusto. Kay para daw nagi na padulungan kay basin daw na napoy mga outing sa family magasto na po. So in fairness, Ma-divert. Yes. Tama kilang may tabo or ma-divert. So in fairness, niabot ang iyang lens, napalit na iyang lens. So hurot ang savings mga igala. So mura na actually ang istorya. Anyway, grabe mga pang ginhawa man ni Uy. Ang atong topic, so in fairness karon sa una manggod kay pag maglingkod mi ibang ron ako sila sa kalit sa topic. Amo na tong topic so medyo so ang gid ni no? Medyo Pero may mangyawan ba ka to ba? Ay, syempre. Mga bright ba ya? Mga bright ba ya? We're confident. Mga bright ba ya kung kauban? Oh, di ba? Aba. At least confident. Sa di ay. Depende mo na. Oy, tingnan mo na shoutout ko sa mga ga-follow sa YouTube na
Naiusay mo ingon ba nga, sir, pangita gimog nindot nga studio, sir, kay sige na kung sunod sa inyong podcast. Mura guot kay mo, sir. Ang viewer maghihuot. Pasensya na po. Ala, nanawag na imong anak. Mura human na siguro siya. Okay, anyway. Now, ang topic nato for today, dili tungod kay natay saan ni cheese bread ni? Pandikuko. Oo, Pandikuko, pandikuko. pineapple. 3 variants. 3 variants. Natay man ni. Ingon nila, di ba na may tao nga, like, I know both of you are really nice people. Dili man. Ako kay hasitan kumutubag ano. I know both of you are really nice people. But sometimes mato daw nila, na daw mga butang nga, kada daw too much daw nga pagka-nice. Kung naikanta nga too much love will kill you, pag too much na po daw ka-nice, di na po daw maayo. So ang atong topic for today, unsay sagol aning pandikuko. Ulam niya, ha? Pandikuko man no. Like, being too nice is not good. Pero nga ng question ba? So, sobran ba kakabuutan, di ba may? Or, when ka makaingon nga sobra na po ang pagkabuutan? Or, unsay mga samples nga sobraan ka kabuutan? Times sa uy. Kan kay ano lang ni siya ha. Sir, wan mo na kay glutathione sa imo drawer. Si Huwa, ala. Murag mag-model galing ko. Mag-artista. Tungkol kay wala si Juan na nangabre mi siyang drawer. Namin nakita nga glutathione. How di ay? Model ka Juan nga sa una grabe ka kaitom karong wala na grabe itom na lang. No, yes, sir. Wala. Absent pa mo! Si Juan ay glutathione. Lagi na kuyawan ko sa glutathione. Oh, sige na. Una, maghatag sa tayong mga examples na para ninyo, borag, makayon ka nga, grabe, sobra na po nakabutan. Or ka na bang, sige ko no, sorry, ka na sobra na po kabutan ka nang, nagpautang pa ka, ikaw pag yung mag-sorry ka nang, sorry ha, ka nang, pwede maningil na ko, na. Ikaw pa yung nag-sorry. Tagi kasabaan ka. Ano ka ng mga mani? Sige, paningil, para nalagita ka. Ay, sorry. Sorry kayo. Sorry, my bad. Sorry kayo kay kanang importante nung kayo ta murag plan ako ba. Sorry kayo kung gisingil ta ka. Galing magbayad ko ta magsige balik-balik. Sorry kayo. Tapos pag man mo sorry na pa. Ano ba yung words? Nag-sorry na siya. Nagpadala pag isang pizza, sorry. Narebo na gini, kapukpukon ko sa iya. Mura yung too nice. O, ano, siya, example siya sa pagka-too nice. Sige, kamo. Una-una ko si Kwan. Si Drew is really a good person. A good, Kasi later atong po isulti ko unsa po yung resulta pag unsay kasagaran resulta pag too much na po ang imong pagbuotan. Later to na siya. O ikaw, mga samples, sige nga. Ikaw una. Unsay para nimo sample nga barang na too much na po na Too pagbuotan. nice. Kuan. Kanang example, maglaag mo pagbarkada. Anya, ang imong isa ka friend kay naisakyanan. So, nana siya, murag yan na naghihunaw na alagyo man akong mga friends. Ako silang ihatod. Too nice na kayo na siya nga. Kung 1 hour, 1 hour iyang ibiyahe para mahatod lang ka. Example na siya nga. Too nice. Tapos 1 hour? 1 hour ang biyahe yun niya. Huy, kung ako, di ko magpaka-nice. O ka na, example na siya. O kanang gina-abuse nga. Paano naman siya kayo mag-sorry pagka, sorry na late ko. Sorry, late ko. Kalaparoon. Sorry, hindi akong gagan. Tapos naundang ka gasolina. Oh my God, sorry. Sorry. Wala ko naka-2 bill for us. O ka na. Nagilom-ilom si Jagi. Nagsakay manggod sa Sorry. Pasensyo. Wala. Really manggod. Pero lahi naman ko ng, like, nag-agree yun mo, nagsabot mo nga, oy, kanakira nga maka gas ko sa imo nga na. Pero kanag yung out of his care lang sa imo nga makauli ka og tarong yan na gabiin na biyahe siya 1 hour para mahatod lang ka. Tunay sige kay na. Ano magkakaita mo na siya sa mga kanang mga uyab-uyab. Mirisi sad gyud ninyo. Magara sad mo. Siya ba sabot niya sa uyab-uyab? Ang maghatod sundo ng mga kipisticality ko. Ya wala gas nga yata ka. Yung Ang problem doon kung ikaw ang driver, talabi na kung first date, yung sana si Drew.
Ta si Drew kinamay hesitant so ubanon ang friend nga si Sam. Ana. So karon si Drew kay nice ram po kay siya, mayon ra po siya nga. Okay ra diri ra ko ana man. Dili ako magpadrop ko okay. So siya man ikaw may bet man nimo siya. So okay ra. Bitaw okay ra ka diri ko. Ang problema di karon kay ang friend man si Sam. True. Tapos dili siya mo imong bet ba di ba no? Pwede ihatog ko nimo. Amo dapat sa unahan. Dili dito tayo turn ta. Sa may ko. Oh, yung pumusugot, oh. Oh. Nice. Grabe bay. Murag ano gito ka attorney ka nang murag ka nang iya gitong experience. Layo ba kailangan lumina. sorry. Oy, tinoon na siya. Pero dito sa uyab level. Dito sa uyab level. Sa law school pa ko na ako yung mga friends. Thank you kayo sa Ingali ako rin sila. Bro, gusto ko lang ubalo niya. Magpadili-dili. Dili ko. Digi ko outdoor nga person. Sige na ba? Kwaon maka na mo. Iatod baka na. O ka na. Sige, ilis ako. Pwede na ba mabtag 1 hour? Grabe, tama day ba no? Basta mo. Tapos siya pamagas. Ikaw Sam, sa mga sample na imo na try nga. Para sa imo barag too much grabe na gini. Ano? Sobra ra po ni kabuutan ni. Kanang kuan, kanang ano lugar kanang maglaag mo sa ilahang balay. Laag mo sa ilahang balay. Then kanang mura bitaw kanang mag ano lugar mo kanang sa tawagan mag-overnight ana. Nabi tinuan basta makatulog na ka ng balaya. Hugas sa plato. Hugas sa plato. Ana lugar. Dito galon na ko na nga tinuan ba. Laday. Ni gabi na lang man pud utro day. Ikaw ka nagsigilang yapon ka og higdaay. Hala naulit ko sa imuha kalitikon gid kay ko sa imuha. Unya ang tagbalay kay nagsigi og panghugas. Wag na busy gid siya. Siya kay galuto. Iyaha pang gasto. Na di na gid mao. Wa na gid nila mao man. Alam mo ano kana no? Kana nga mga tinyong nga pang the typical Filipino. Tapos sabi na probinsya. Kanang bro nga na kita ba no kana bang natay bisita. Kung pwede pa lang ang bisita mo adto sa tong kwarto no. Takita mo sa sala matulog. Yeah. Or sometime na katong mga wala gyud maabrihi nga mga habol, mga banig. Bayot aya ra manggawa panay bisita. Tinuod. Gipagawas. Ang katong mga habol nga mga pangit bay moy kita ang mga bag-o moy gihatag sa bisita bay. Di lang ko kabalubay kung gwapo ba na siya nga treat sa Pinoy or kay sa amo man sa States. Wow. Sa States man go di ba pag naibisita usay dito sa kanang usay term nila barn ba na or say kanang okay ra ba mo nga di ra mo matulog sa or kanang sa ilalom or nalay mga habol nga karaan diri o makita lang ko sa movies di ba usay kanang mga di ba usa na ilang style lang sa bugin na malunay mga sagbot na ni mga kabayo na usahay di ra sila Tagalog banig okay ra mo dia okay ra kay kuan man nga nang bisita berkana man pero ang Pinoy bay lay ang tabay kung unsa toy pinakanindog isa toy aircon para ko sa mo ato ko sa akong auntie sa Tagum dito may ipatulog sa aircon balag sila dito na sa gawas kay mga bisita lagi mo pero para sa ako bay grabe na ginaway mo na sobra na gyud na too much na ba ni nga kindness nga ang igsuon gusto nga magpa-sponsor siyang college tapos medicine pag diyang kuha. Triple too much. Oh, one. Tapos sa pag magbuot sa school, sige, ani na lang, drilan ta sa kuha, news TV, kay may na lang medyo bara. Na, gusto ko Xavier. Nya mo sagot pag yun ang igsuon. Mosagot pag yun ang igsuon. Kayo ka na. Pero sa bagay, kung maka-afford yun noong kang igsuon. Then if ever pud mo igsuon karapat dapat pud gyud siya nga kuan dili siya Dabi hangal-hangal. dili gyapon siya karapat dapat pero imo gyud gyapon kay igsuon ni nga na. Gabi na gyud ka nice. Magundang ta. Nice Pang-apply gyud sa kaysa, pero kaisa dili ay siya- pagsige kuan. Too much sa food ba ang tawag ng ikaw na lang ang wala nagminyo. Tapos tungod kay wala ka nagminyo tapos ikaw pag yun ang nagbuhi sa imong mga igsoon. Ikaw pag gipatiwa sa pag-eskwela sa imong mga igsoon. Do you think that's too much na? Too much. That irresponsibility. Pero nga lagi. Pero nga. Sorry na. Naing mga Ako feeling sa nako ba kanang ka-remember ko sa una na usay uban na kasab-an ayo sa pagminyo kay ang imong ay sa pagminyo Gabi dia kay napakay mga manghod ana ba Selfless na tawag. tapos naitabo
tungod kay delikado man mo mga babae. Okay ra mi mga laki kay habang tumatagal lalong sumasarap man mi. Hala. Pasensya na. Age like wine, rar. Ang sa mga babae, di ba kung tigulang na ka, naka sa mga 35, 37. Tapos ang resulta kay, tungod lagi kay mo na istorya, ang ayaw sa pagminyo ha kay, kuan dapat ka nang napay mo maigsoon. Ta ang resulta, wala nung gyud ka na minyo. Ta ang resulta, ikaw na nisalo sa responsibilidad sa imong mga ginikanan. I think, mura man ay kasagara usual nga kinaiya sa Pinoy bay. Kana bang nagyud na I don't know lang sa inyong ingana ba inyong may galing in fairness to my family. Bor basi wala ko gisultian pero wala man suno ingana ba na kana bitaw. Wala pa ko na feel na kanang dapat paghuman gyud mga graduate mo makabawi gyud mo o dapat tabangan ko ninyo nga mo pa-eskwela mo sa inyong maigsoon. Na may mga ingana, di ba? Ako in fairness wala man so baka pod tungod kay puro mi laki tatulor man pod mi. So basig ko ana pero dagan ko yung nakita ngayon na ang resulta ba natigulang na lang nadalagang guwang na lang tapos siya po'y nagsalo na nga murag siya na igabayad sa kuan na muna uban mag-breakdown na ako na pa-eskwela sa tanan tapos ingan niyo ko ninyo talabi na ka lang sa probinsya rin nalabi na kung hapit na matay chi ang mga mamagpapa talabi ka na may mga yuta-yuta tadi ba bahin-bahinon man na gagoy dito na dayon ako dapat ang may pinakadako nga bahin kay asa man mo katong nagsakit si mama ako nagbantay ninyo ba ana pero wala big yun ay burag palisiya nga kung kinsa to'y pinaka nagbantay sa ginikanan siya pinaka what if kung ni anang ginikanan nga pareharag bahin tanan diya din magsugod bay ang away kaya kung may nagbantay ka mama sa panahon na nagsakit sa dito sa ospital nagpakita mo takaron manghatan nagyuta karon pamumutong nga diha gyud ka sa gara mo na problema Saklap namin yan nabi. mo nang nalipay ko nga wa may mga yuta Hello, ikaw yun. Gusto ko isa ka kilo nga yuta. At ano, taka. Bisag iisa ka sako na ko na nga yuta. in fairness na may mga ginagmay nga mga 1 hektarya na sa Claveria so sa lugar magunahon ako nga ako may nadiri sa Cagayan. Ako dapat ang tagihan ng mga yuta ni mama magpapa. Amo na lugar ka. Too much kindness. Alam mo mga ginagmay. Sa mga opisina, siguro na sa may mga too much kindness dari ka nang ikaw pa'y nagpabukal, ikaw pa'y nitimpla. Ang ending, ikaw mo'y walay kape. Likatawa ang tiglungan. Ikaw tigbukal, ikaw pa'y nagkuhan. Tapos the ending, tingala ka. Ay, wala na wako'y bahay. Oo. Sa lugar. Tapos mo lagi ang pinakamat siya pag mag-sorry. Sorry. Sorry kay nakulangan nagpabuk. Di ko kabalo. Is it a good thing ba nga too much ano ka? Too much buotan ka? Sa iyong pagtuo. No. Di For me, no. sa usay ka nang may experience na ako ba nang bukid tapos nang kay mga relative sa bukid tamo adto ka sa syudad. Tapos sahay, remember ko sa una makinumdum ko ni topic ni sa kong mama so na kay namay feeling basta gi ka kag bukid tapos kumadto kag syudad kanang na kay feeling nga morabag kanang sus nakadto lag syudad na usab nang kinaiya. For example, sa bukid bay pag mauli tapos pag adto sa syudad gipangutanag wa man yun ta ana ba? Siyempre na may ula-ula factor pa yun adi okay na mi talay magipraktika sige niyon makagwala pag abot sa bukid bay libakon grabe bay wag yun may gipakaon bay bisa og kuan ana ba so murag makuan na dayon di mangi gipangutan na galing mo napoy sa kanang pag abot dito pag abot nimo siyempre gitaktak ang sapatos ana so patagkuan gisilhig ang mga abog pag-abot dito ba ilibak kung ka nga grabe ba maglakaw ka dito ba sige kag sundan og silhig kay sige lang silhigon ang kuan ba pero which ko mo practical man to nga kuan naman to kay di lang gusto kanang may ana ba maka-offend bitaw pero mo lagi na sa ako panggingon lisura ka nang usahay pod pag kanila ko nakita pag sobraan ka kabuutan maabusaran Di na yun. I think mo na usa ka number 1 rason nga makayong nga agay or ikaduha na usay tendency nga sobrang kakabuutan murag ang ending murag okay ra pod
nga dili niya buhaton ang imong gusto may tabo. Kaya mo yun okay naman si Sam. Di man na siya mo palag, okay naman. Silag, okay. So ang ending, mo banda. So ikaw na po kaya mo yaw-yaw sa imong self, mga igala. Ikaw rin nagtudlo nga. Ingana ilang treatment towards you. Kanabitang, usay, ang mga igsoon mo'y awayan. Kay, usay, sobrang na po kabuutan ng mga ginikanan. Bisag siya maglagot siya kay, sama ko niya si kuya kay tambalus-lus kay niya. Siya pa gipa-eskwela sa private school, siya pa mahalon, tapos siya pa wala nagklaro, eskwela. Tapos, karon, sana pinana ba? Siya pa pinakadako bahin sa yuta. Or siya pa gitagaan og bagong motor. Ana ba? I think ang parents man gid siguro ba? Lahi ra gid ba? I don't know lang kay parent naman may karon. Kamo padulong pa lang. Pero di gid siguro malikayan yun nga. Sa pag unsahan ka medyo labad ang imong anak or unsa ka labad imong kuan. Mugawas yun o mutigbabaw yun gihapon ang kanang asa ginikanan ba? Remember the story of mga the prodigal son. Yes. Perminti gina, remember ko sa una, mo ginay perminti gina teach ako sa una sa akong iyaya. Social, yaya. Anti. Siya, actually, ang kon sa akong auntie nga, kanang maingon siya ba nga, perminti niya ginabalik-balik sa ako ng the prodigal son nga story nga. Pwede ra gyud ay bay nga kanabang bisa pag grabe na ka kuan tapos gi-welcome pag kag maayo sa imong gibuhat tapos di pud malikay nga nay isa magmahay kay grabe Ako ang naadiri. Ako tanan tapos here comes isa sa imong mga anak nagbinugoy, nabagsak, nakaburos, namayot. Abay sa tani nga istorya. Tapos po sa mga ang ending dayon. Tagana ni mog sing-sing. Oo, tapos siya pag mong gi-welcome og tarong. Ipapistahan pa nimo siya. Dai explain kani kay Biblia man. Unsa galing explanation nato nga. Unsa galing gitubag niya ato nga after nagmahay to ang iyahang igsoon. Ang kuan sa father adto is, yes nak. Ikaw na diri tanan nako sugot. Imong ginabuhat. Naara man ka diri nganong wala man ko nimo gipangayuan. Kibali iya pang sala kay wana. Ikaw mangulo ka nang ngayo. iPhone yung gusto. Ay sorry pa, wala ko nang ngayo. Kanang naa sa imuha tanan. Nganong kinahanglan pa nako ni buhaton sa imuha nga you have everything. Pwede lagi ka moingon nga pa gusto ko magpapista. Pa gusto ko magkuan. Wala nakita sa anak nga nagbinuutan. Nga naa na ka diri nak, you have everything. Imuhang manghud gian to niya pero you have everything already. Wa po ko ningon nga kinahanglan ka magbinugoy para imuha ning maangkon. Ang pasabot sa papa is that naa ka diri kung unsay ako imuha. Okay. So kung naa siya ring, pwede ta ka anytime tagaanog ring. Ang iyaha manggudad no kay nganong grand juice kayo ang pag welcome sa gihawan. Yung nga baka uban pa. Tamo ni pinakalaban ni mong anak tapos karon anak. Ay. Anak. In fairness lami ang pandiko. Naka-remember lang ni flashback lang sa akong panahon sa una sa mga agoy pa mi. Nakatistimi ko palit ani aga nga lang na maligya. Pandiko ko matagal stress sa hapon. Paborito na mo ni sa mga agoy. In fairness, nakapamaligya sa biyatani. Seryoso Cons? Nakapamaligya kang pan? Yeah. Pandesal. Do barkadista lang ko sa una. Kung sa akong pagbarkadista, sa akong mga kuan ako mga silingan ako kay mo may kuan. So, maligya sila mga may pandikuko. So, uban-uban sad ko. Tapos ang halin, Gasto sa barkada. nahurot sa panukli. In fairness, sarap. May kanina makadaw kung walay Coke Zero. Nangita mo na. Now, akong ano pa mo ilan example? Na feeling niyo too much sa kayo nga pag sobrang nga pagkabutan. Ano pa? So far, sa inyong mga balay o sa inyong, o kamo sa inyong mga self, would you say nga, o sa inyong mga friend, kaya tama mo ito yung gingon, kanay nga na, ikaw pa yung nang-imbitar, ikaw pa yung nag-order, ikaw pa yung naghugas o plato. Takaroon, nagsuka sila sa balay, ikaw pa yung nitrapo, so sorry, you kayo.
Nagmaoy sila, sorry kayo ha. Kaya wa kami naka-prepare din sa among balay. Okay. Kasi akong gi-Google, nagpalabang ko sa Google. Unsay aduna daw 10 bad things that happen when you're too nice. Sige daw, react ani kung tama ba ni. Una, may akong yung ganina. People will try to take advantage of you. Exactly. Busar ka. Ba? Kanang usahay, na one time, kanang boss, kanang patabang tana ko boss para sa akong mama tana ba nga, tana taura na siya kurinti. Sige. Gaw ang tawag na lang gaw. Kay mas dool man gaw. Patabang tawag gaw nang kuan gaw kay para matabang og kurinti gaw. Sige gaw. Pila day tanan gaw. Mo ni gaw. Abot na sa dito. Tawagan ka gaw. Pwede basi nakikaila diri gaw bi ani diri gaw kay kapoy kay ta sa linya gaw. Kanabang magulo na ka ba? Ikaw ba gitagaan na galing kay kwarta para sa requirements. Tapos iyo pag gusto nga di nakamulin niya kay gaw basi nakailain kaila diri gaw taas yung linya diri gaw. Ay ako kadlukan pag na basi pag yung gaw kanang pwede man ni ka diri gaw kay itaroy ning poste diri gaw. Napigitin din si nga na. Kana di ba naman ay words nga ilang giningon nga gikuha na nimo ang kamot. Gikuha pa nimo ang tibuok. Usa bro nga na bro. Ni ana na ka gibira pa ginimo ang whole ana ba. Kay mo lagi people will try to take advantage of you. Nakatesting mo na. Ikaw na ba? Do lahi po tong gitik advantage imong kalawasan. Huy! Huy! Wala, huy! Huy! Lahi tong Ano man, free will man to na ko nga. Sorry. Sorry. take advantage. Ano mo na, pag love ni mo ang tao, di ba? Dagway sa love. Nakatayo na ba ka? Feeling ni mong Gina-take na ko. nag-take advantage sa mo. Or tungod kay nice kayo mo, wala gyapon tin niyo ginahon na nga nag-take advantage to siya. Posible no. Kay wala nimo napansin ba nga? Siguro, Take advantage na to boy. Okay lang pug ko kana bitong gaw ako na imong shorts gaw. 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 Problema man sure appeal ang brief ani gaw. Number 2 na pag batay. Kung too much daw nga nice ka, people may not respect you or your boundaries. Yeah. True. For example, na ginaingon na kanang sa mga or na mga grupo sa company na maginay murag supervisor, manager. Na uban mga managers that they want to be kanang cool managers. Nga na bang karon ang mga word na sabay nga manager. So ang tendency mo jump siya kung sa hilig sa mga tao. So kung nag-inom yung mga tao, iyang sabayan after work. So pwede. But sometimes pag too much na po, wala na nawala na ang kuan. Ang boundary nga at the end of the day siya pagyapon yung manager. Nagyapoy mora og kuan. Dilitin line but nagyapon na ba nga kadugay murag hapak-hapak lang ta murag mo duty na lang tagwa uniform sablay-sablay lang ta o buringa na man to dati sa among kumpanya sa una. True story man di. Dili barka murag batchmate sa among manager ang guard. Subutan kayo among manager sa guard. So sobrang kabuutan sa guard. Ang guard by dili na mag-uniform, isablay niyang uniform, makigdahigda ra siya sa murag balay niya ang istasyon. Kay di man makapalag kay amigo man, batchmate man kay eskwela man ta. Pwede ra mapahigda-higda dito, maglakaw-lakaw, pwede ra magchinilas. Wala na naka-uniform. So mo lang to nga pag abot sa mga Manila stop, madabantayan dayon nga murag lax murag tag-iya sa stasyon, gatsinilas, gasando. Mo lang na. So tama, being too nice, people may not respect you or your boundaries. True. So andun pa rin yung kanang boundary dia. Yeah, na ko Di ba? experience na. Naingana. What happened? Kuan, sa work to siya, hindi na ako i-mention kung pila naka-work ako nagi sa tunga office. Pero kay kada bitong nagsalig sila kay dili ka regular. And kabalo sila mao ni imong background. Okay. Like, so gihanok si mo tanan without considering the pay nga ilahang gi-offer sa imuha.
basta kay ikaw may kabaluan ni just do this yan. Imo man Sige eh. lang kay puhon makuan na ka ano. Nanay pinana So nga. yan na ba? Ako adto kay since kanang kaila ra bitaw. Siguro wala na po niya abutan man ni siya nga bata na. Yan yung, So, dawat lang po ka? Gidawat daw gibuhat na ako just because dili man gud ko gusto og kanang kabalong gimut ni butang na sa akong mind nga dili ko magdugay diri. Dili ni pwede nga ing anion ko kabalong ako sa akong worth, kabalong ko kung sure. Oh, so akong gibuhat, akong gihuman tanan nilang giingon basta para kay paggawas na ako, basta sila maingon. Graceful exit gihapon. Nga bisag koan sa di na ako ni trabaho. Yeah. Di trabaho na ako ni pero yes na lang. Daghan kito siya clusters. Sige na, buhatan ito para ma-well-versed ka sa tanan. Kay sunod. May pinaana ba para ano ka? Sa ako, thankful ko ato ka, nga, din dagan, yan, nakabuild ko connections ito. Pero, ang kuan ba, ang work, dili na siya ma-compensate sa kuan. Yeah. Okay ra sa ako ato nga, ingadto lang, pero dapat bitaw ta, kanang dili po ning adto kabugat kay niabot magud sa point nga ginapa-overtime nako para lang mahuman ni. Okay ra man Tapos supposed to be ilat tong trabaho? yeah, kana. Okay na tana ko. Ako ani nga work. This is my designation. Oo. Kana buhaton ginako bahalag madugay ko diha sa opisina sa ako ni trabaho. Pero kung nadugay ko tungod kay nagbuhat ko sa trabaho nga dili ako ang trabaho. That's another story. Yeah. And gusto ko nga dili bitaw malain ang among pag trabaho murag ni abot man sa point nga Lord kada trabaho na ako mura ko nahimog makasasala kay naanay pagkahimantayon ba magmantay na kasila mas na nagtrabaho nagsikira sa phone na tas ako diri ana Lord di ko gusto og kanang ingani so gabalo ko I acknowledge na kinahanglan ko og job okay ra sa ako ani nga job pero kung ako ning padayunon og kanang tolerate ni nga batasan nila I am no longer helping them. Ako nang ginatolerate po ng ilahang pagkakuan. Yan na batasan. So yes na lang gano. Pero sa mga nagpahungag yun ka sa ilahapon, wala yun. Ni-exit na lang yun ka nga. Ni absent ko as a sign of protest. Pero nasabtan ba nila na nasabtan nag-protest to ka? sa head. Nasabtan to niya. So, mo to siya. Ako ning ginan nga kanang diri nag-ingon gid ko nga diri ako taman maman ana. Magkuhan ko, mag-review ko. Dapat na ko nang na-abuse ka? Kanang disrespect gid ko. When atong panahon nga supervisor ko. Agatong sa ano, no? Basta kay moto siya. Moto siya. Didto as in na disrespect ko kay isa gyapon ko sa kanang sabay nga nga superior para cool nga manager. Cool ana pero pag time ang good nga kanang serious ka makuan pud sila sa imo ay seryoso na gid siya ana so ingana kong way sa akong leadership kumbaga then niabot to sa point nga kanang tungod sa akong kasabay okay mi sa tanang butang ana pero pag naa sila reklamo idiretso nila sa manager so sa tag-iya murag wa gyapon siya na mao wag gid siya na mao Sa'yo pag stepping. nasa iyo pang iyang stepping Abi ko bang okay ta na? abi ko bag okay ta matingalan na lang man din ko na naman na yun wa na mao dili man ako no nang iyang gireklamo iya ra gyapon kapwa kauban which So, is gibypass ka niya? So, gibypass ko barabay, niya unya kay di man ko sa way di ko ginasaway sa leadership sa ako ang superiors sa iya kay naungon man kani og kasaba atubangan sa daghang tao wa gid siya na mao wa di ko ginahanog ing ana man so mo to ang tag-iya nga ko ang naistoryahan nya gilain man ni agsabot ang akong kuan kay ang ako lang ba nga gibutang ko nimo as supervisor kung unsay problema sa akong tao igna ko ako'y mibadlong sa akong tao ana ba mo to siya wa gid na mao Mo na siya sakto ba ganun? Labi na ako nakatisting ko corporate in fairness to ABS. Inga na gid bay. Kana bang ayo pag na ako'y superior so kung ako'y issue sa imo ha. Diri sa ko sa Correct. imong manager. Correct. Aya ka mo kana bitaw nga na. Mo na I think also na miss na ako sa diri sa gobyerno compared to the corporate ba no. Nga kung ako'y problema sa imo ha, kisa diretso nga ko ni agi sa nako sa manager. Yeah, correct. Nice. Ito pa, usa ka mga rason or effect pag sobraan kakabuutan is people will not strive to meet your needs. Exactly. So mura bag for example na kay ipabuhat nga deadline pero tungod kay cool ka, okay ra man day ka. So okay ra pod. Para na sa kanabang mato ka sa school.
ang katong school nga stricto kayo og advisor. Mugi permiti mo daog sa most most clean classroom, most disciplined students ba? Pero mo lagi murag sa mga estudyante murag di kay sila malipayon kay stricto pero tanawa ang resulta. Sinaw kaayo ang way abog, ang blackboard hinlo, naka-floor wax, kinundong ko na sa elementary. Correct. Kanabang ang garden sa likod, order kayo. As in, gwapo kita lang may sinaw. Pero mo lagi ko, pakutan mo sila, murag yung stiff kayo, kay isog kayo ang kuan. Ang kato po na yung, pag-abot po sa katong chill lang ang maestra, cool, nindot bibo, makita na ba mo na sa Teacher's Day? Kay sa Teacher's Day, katong pinaka-cool nga teacher mo, pinakadagan-tagan og flowers, bibo, ana ba? Pero kasagarag yun ang pinaka-coolest mga teacher nga way kurat. Mo po'y kalat kay ang classroom, gibiyaan na ni mga basura, di kayo ba? Nakita ni mo, ana? Yes. Pero sa Teacher's Day, dagang kayo, idol kayo. Pero wala gyud kuan. Wala di. So karon which is which? Diri ba ta sa disiplinado o diri ta sa kulang okay pero mosad ang resulta di maayo. So muna tama ning gingon na people will not strive to meet yun. Sa sobrang kabutan ni teacher, ang ending siya rin naglampaso. Okay ra kayo, okay ra kay class. Namuli mo, ako na lang mo lampaso, maulo sa tanin niyo. Ako na floor wax diri, ana ba? Siguro si John Tipin, chair, hugaling blackboard diri, chair. Ay, wala mo na appeal diri, ah. Yeah, I would agree on that. People will not strive to meet your needs. Okay. O kani mo agree ba mo ani? Kung sobra daw kakabuutan, you may forget to treat yourself well. Oo. Pasabuhan, paki-explain ka mo, my bright. Dili kay Say, kay kung butan pud kay ka ano gyud siya sa imuha nga selfless ka. Kay selfless man ka umrag ano na siya the word selfless lang kamo na siguro ano ana oy. This is very timely, no? Kay Diba? gabi, nag-scroll ko niya. Kanang, lang gigalit ng gyud. Nakita na ko ang video sa isa ka vlogger nga. Breadwinner siya na. That is why I am crying now kay kanang dili ko gusto nga siguro siya na encounter nga follower niya. Dili ko gusto nga sa mga breadwinners diya. Di ko gusto nga dili ninyo mapalit ang inyong dili niyo ma-reward inyong selves once in a while because one day you will relent your family for being selfless, which in the first place dapat dili na ni mo buhaton. True. So once in a while treat yourself, love yourself. Ay na dayon ang uban na dayon. Tama dito mo na single na lang gid siya. Kaya iya mang priority na po balik yapon sa storya ganina, di ba? So na mo na single na gid siya. No. So mo ang problema nga na sobrang naka focus para sa mga pamilya. Wala niya nakalimot na sa siyang kaugalingon, na-lose siya may gala. Ma-blame na niya ang family which is di na maayo. in the first place, Diba? sila imong giuna tapos True. kami mo na silang i-blame. Nako. Ito number 5. People will view you with skepticism and mistrust. Okay, ikaw may bright day attorney. Skepticism, Kung saan yung attorney. skepticism, palihog Please lang. profound. Skeptic ka nang magsigi ka o ka nang mo siya close to doubt or distrust. Murag ka nang gabi mong murag times 2 siya sa pagpanigurado ba. Murag di siya diretso mo. Murag skeptic siya, di siya diretso mo kanang musalig, di siya diretso mo tuo. Daghan ba kay siya angay ka nang pangitaon sa imuha for you to prove nga ing ana jud ka nasaligan jud So ka. that's why jud ka. dili maayo kung ikaw leader sobra ra po ka kakuan day no. Yeah. Kabuutan or sobra ra po kay okay. Kay di ba? Ano magkwanta sayo ta mamataog maha kay natay kuan ato gining mag-tree planting tag sayo. Ay. Kuan mo kayo kapoy mo kayo. Sige sorry. Ako na lang mag-tree planting. Ako na lang mag-tree planting ha. Ako ra isa. Paninuod lagi siya. Murag Sample. nahitabo ni dira lang bag-ulaw. Sample naman good to go. Tadi ay. You may distort your perceptions of the world. Okay, balik na po kang Balik na attorney. sa imo attorney. You may Please lang. distort your perceptions of the world. Look. Ideally, as a nice person, you'll find yourself surrounded by other nice and kind people as you erect. Huy, time sa And enforce your boundaries well. Predators and users tend to shy away from people who don't allow themselves to be manipulated. Huwag kayo po kasabot, attorney.
ikaw ang bright attorney. Siya pasabot ato. Sige na. Oh. You may distort your perceptions of the world. Ang gingot sa first paragraph ganina na, when you show kindness to others, you also expect that the others nga nag-surround sa imuha. So, you are kana expecting nga sila would do the same. Nga nice po. Reciprocate po. O mo reciprocate po sa imuha. So, distorted na siyang view in the sense that not all people kanang parihan ni mong personality. Oo. Magsige na lang na yung kag-ingo din nga unfair kay ang kalibutan. Oh, may na dayon ka na aging anak na ko siya tapos ano na ba mahimo na kang toxic dayon. So sa second paragraph Ayun na. Ipala ko to. Bukirami. Oh, Kani. Kanang ko ani. Kung too much daw ka nga buotan, you may find yourself apologizing for things that you are. ito ganina. Sige na kag sorry. Sorry. Sige na ko. Banto rin mga hapon siguro siya. Oo, siguro na. Sige na ba? Sorry. Pasaylo ag yung kaya pasaylo. Pero nga ni mo siguro kung politician na kasi nagpasaylo, mahay pasaylo. Pasaylo Which is very timely. Next. Kay Barang. Pasaylo ami. You may find yourself overburdened with additional responsibilities. It's true. Yeah. Mutong gigon kanina. Dili mo tama ako. Di mo lang itong ayaw, di man mo mamata. Ako na lang mag-tree planting, ha? Tapos ako na po yung mag-tree growing. Ako na po akong sala. So, ang ending, ni banda sa imuha. So, imo ragyapon ki ako ang tanan may gala. Nice pa more. Ani last na. Kung sobrang daw kakabutan, you wind or wind? You wind. Wind up. You wind up attracting narcissists, manipulators, and users. Tama. True. Kaya na ako yung mga kaila, tanan mo doon nga networking mo appeal siya. Dili ka balo mo baliban. Nami kaila nga na matingalang asawa kay daghan na kay mga packages. Kompleto na. Nanay mga barley grass, nanay glutathione, nanay mga kojic soap, tanan na lang yun. Pero ni-appeal naman sa kalingan networking, maluoy mong huko. Kung mga pitaluoy kayo ba kayo, mao ba? So ang ending, dagang kay tama manipulators or tungod kay butan kay ka so dagay mo doon na ma'am kanang mo na din ang problema diha mga igala. Nya balihon bagay ka kainon wala man na siya baruganan. Yan. Sige rago. Ay baruganan. Kanang immoral. Okay, dara ko to mga igala, daghang salamat. Thank you so much. Okay. Oo. Kaya salamat. Please paki ang mga naminaw ani adto mo sa atong group sa Bitok podcast group nata dito tanan no daghan nata and please daghan salamat kayo any comment any suggestion ninyo mga topic atong istoryahan walay problema. So far consistent mi nga at least maka-upload mi og once or twice nga episode every week then napon mi mga special guest pohon mga igala. Daghang salamat sa akong mga beautiful ladies. Daghang salamat Drew. Thank you very much, Attorney Drew. And syempre, ang among guwapa, hamis, sexy, why love life, sampay na. Thank you so much. Ingat mo tanang kini si Consiel Bernie Bitok. Wala si Juanito, kaya nasa sa ball karon. Ingat mo tanang, I love you all. Bye. Bye.